Og karon mga guys no, ubanay mi ninyo sa among paghawan ani among iriya no. Kay mao na yung among iandam. Kay among tamnan og tawong mga guys. So taas kini sa mga guys gikan dire. Padung dito sa tumoy. Mao ni among tamnan og tawong niya napa sa ubos mga guys. Ang bakilid kayo dire kanina. Dira sa ubos. Among ang tamnan di mga guys sa ubos. Nya dire sa kuan mga guys, dire sa babaw. Padung dito sa tumoy mga guys, among tamnan. Ya kaniya mga guys kay ako nagihuanan ni katong kumantay mo lang nagtumpok nga kawayan diri nigikan. Akong gipanglabay ngadto kay para nga magamit na akong yuta diri. O kay kanilaging gamay na nabili niya isang kipuniton. So atong gamitan og rek mga guys para nga dali kay siya makuha ang mga mugbo. So mao ni. Unya diri dapita mga guys. Kita yok. Babaw. Ito. Ang sa taasan ng mga guys kay inig uwan pabor kay sa baha, no? So among style ani mga guys dire dapit amo ning butang kanal nga para inig baha mosubar sa kanal ang tubig para nga kun naami mga tanom dire nga taong na dili siya mabahaan mga guys. O mao na among baton karon kay nindot na kayo ipang karon iliho kay landong-landong na di na kayo init. Unya kaning nagkuhan kita nga mananom no. So amo na andam daan kay ang among giluyo nga taong ngadto ubay-ubay man mao nang ginahanglan mig dako jud nga area no nga butanganan sa taong para nga dili na may problema panubo na ato kay siyempre naa na may andam daan nga tamnanan mga guys. So stop yok. Pause ko lang.